Ay. Kamuting kahoy. Apoy daghang kamuting kahoy diri. Mura ra pog probinsya paingon mis kalawisan. Oh, kauban ako naguna. Una ayaw magbisod. Sa una kay mahadlok. Pasura din mo agi. Karon di naman mahadlok kay daghan naman ng balay. Asa to ang serpentina. Nay daghang serpentina din he. Nga paingon sa kalawisan. Apit pinya. Bagong tanom, pinya man na. Pinya ba? Serpentina. Ngita tag serpentina ra oh. Kani daghang kay serpentina di kan adi ay kani muni serpentina. Muna siya. Serpentina. Kana sad siya oh serpentina na. Kuan ba? Serpentina man na diri karon niya sa una unsing man na sa tuwa sa probinsya. Sa San Remigio, Libaong. Marvelous unsing aron. Marvelous ate. Naidaghan diri. Nang katong sa una nga nay nagmo dito sa among silingan. Gidad-an ako kay nga sakit man sa gout. Anong arthritis ba? Nya nawala raman daw. Sige nag-inom ani. Nya paus-us po na siya sugar. Murarag probinsya. Paingon mi sa kalawisan nag-shortcut man mi. Gikan sa Kanhulaw. Paingon sa kalawisan maglakaw mi. Pagbo na to lesonahan. May mga balay diri. Daghan mga balay. Oh, alam ka Genesis? Ha? Ya ka? Genesis. Bay busa din eh. Di ka apil? Ha? Ato ilokon ba? Ila ni sister ba? Apas ka? Nananalo nila. Ah. Pero Untut eh. Kulo ba? Kulo. Ato belakang kakak Genesis. Nindot kay ilang ano? Di niya makuha ng inyong ang bunga sa to. Mabo. Oo. Wala namatay na gitong kuan ay. Katong kani ang bulak sa namatay nagamay lang kay ano bulak oh. Tambal mo na siya. Ani ko manguha diri kuan tambal. Tambal manisa. Dragon fruit. Di na dragon fruit oy. Kani siya sa tinganan ni. Blue turnip. Blue turnip. Oh. Sige na. Oh. Sa tinganan ni. Pero tambal ni siya. Daghanig tambal. Si Otto. Bunga nindot kita na. Nindot kayo. Mura siya buongon pero di siya buongon. Dragon fruit na siya. Tambal daghan na siya og nang di dragon fruit oy miracle fruit na oy. Taka lang ay. Miracle fruit mangguna god. Daghan na kay bunga. Tambal na siya. Nanami sa Isla Noah. Isla Noah. Lah. Lagi dah ka day. Nakapuyo dire? Wala. Dito, man yari ra ko kayan. Lola? Ano? Wala lagi ka madto. Konti lang. Meron di pamati good. Ha? Ano di pamati ba atong Bakul ko.
Naninda mo inyo ning tindahan? Sugo na mi, bantay na mi. Ato sa mi. Bay mo sa di mi. Ato sa mi. Bye bye. Buwak ba? Pagmo natin eh. Mauna ni ang among Bible studyhan. Na may dool. Bart, asa mama ni mo, Bart? Asa mama ni mo? Mag-Bible study na. Ter! Ter! Sabi ko. Wala kayo. At imman. Nindot kayo. Kanain nindot mo siya. Nindot kayo. Sila ning Aisa. Kaila ko mo ka. Wako kaila ni ambot mo sa ingana na. Nindot man na. Sa ilang taon yung Aisa, ito namatay. Anak ni Sister Vicky. Kani ang nindot mo sa bulak ko. Puro nindot na ilang bulak. Nindot kaya. Law ma di ay uy. Nya, gani law kayo. Ari. Kaya pa naman. Hapon. Nasi telo din na. Mabot. Ha? Apa na dili eh? Mau ba? Isa ako morning kalawisan among Bible study diri. Sa kalawisan mo ni ang sa Pahugot family. Yan nami diri siyang anak nga si Chiki Lydia. Nag-vlog ka, pastor. Mo ni si Gab. Nag-vlog dito Ah. testimony. Oh, mo na. Ana siya nga bata sa nagamay. Si Gab may Mikael na mao nang gi milagruhan sa Ginoo nga giayo sa iyahang sakit. Ato na nang steady. Kira sino nang gamit ano pa rin ito? Irote ay irote. Irot. Asa ka sa pato? Landscape na lang. Para pa makita ka na. Ito, anga. Yan ba? Landscape. Halaga. Yung vlog yan. Di palingkod ka. Alam mo ba? Masang karang? Ang karang niya. Sige, sugod na ta. Ya, sugod na ta rin. Sura yung hapon sa tanan mga isuan. Amen. Ay, ikaw, opening ka na. Ade, ikaw, MC. Nasa, opening prayer. Sugod na tanan, hapon sa tanan. Amen. Nang dugan ang itaw na ta. Gusto sa pulong sa Ginoo pero ako isugod ni pastoran ako. Ay ginagmay ra gud Ah, nindot kay nalipay jud. Nalipay jud ko Para ato ta mo sa. gikuan. Atong Lucas 9 sa 53. Pero karon sa Ginoo nga nabusog man sad mi. Pag human si mi pagatawa nga tawa nindot kay pulong sa Ginoo no. Pag human kan kaon sad mi. Alage. Pag human ni ya, pasalamat ko no nga sa laing bahin anak kita nag-iskot sa pulong sa Ginoo. Amen. Oh, ang dug ang himaya at ihatag niyo.
Prayer, sige. Atong ablihan sa mga pag-ampo ang buluhaton ng kapo ng mga isoon. Nindot tayo ang Ginoo no, atong i-welcome ang walang presensya sa Ginoo Dios. Atong isindro atong kasing-kasing una-una sa Ginoo Dios. Ginoong Dios na labing gamhan ng Lord God, ang atong pasalamatan pagadaygon Lord God. Salamat sa imong kaayo sa among kinabuhi Lord God. Matinud-anon ka sa among kinabuhi Ginoo. Lord, dalaygon ka o God, walay sama kanimo kagamhanan Lord, gamhanan ka o God. Hari ka sa tanang hari, ginukas ng Ginoo Lord God. Ginoo, balaan ka busa Ginoo. Pasaylo kami Ginoo sa tanan namin mga pagkulang, pagkapiyasan kami ng susiha Ginoo, ang kinasluran sa among mga kasing-kasing, matag-usa o God. O pasaylo kami Lord God, bisan sa buhat sa pulong sa huna-huna Lord God. Salamat kaayo Ginoo sa imong kaayo, mahigugmaon ka nga Dios, maluluyon ka, mapilid-anon ka ang mapasayloon ka sa among kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagpangga kanamo Ginoo, bisan usahay kami Lord God, dili magmatinud-anon kanimo, but Lord you are so faithful sa matag karon ug unya sa among kinabuhi Ginoo. Ug salamat kaayo God sa imong gibuhat dito sa krus Ginoo, nga dinabong nabatunan ang kaluwasan ug kapasayloanan sa among mga sala Lord. Ug salamat Ginoo nga ngayon ug tapos kami moduol karon diha kanimo Father God. Thank you so much Lord God sa imong kaayo. Lord, among gi-welcome Ginoo imong balang presensya nga nasa among taliwala Ginoo Father. Nagaingon ka Lord God nga duha kong tulo nga magkakatigom sa imong ngalan na ikaw sa among taliwala Lord. So Lord God, ang matag-usa Lord ako mga pag-ampo Ginoo. Lord nga doon nagay pagtuo o pagsaligda kanimo Ginoo nga ikaw ang buhi nga Dios nga nagtiuban kanamo karon. Salamat Lord God sa among paggabuhaton karon Ginoo, imong panalanginan ang matag-usa kanamo Ginoo. Salamat Ginoo nga Lord tigaay gyud ang matag-usa nga dunay kasing-kasing Ginoo nga mahinang punon Lord God, maminaw sa imong pulong o Dios. Salamat madinawaton sa imong pulong Lord. Lord, I pray o God nga kining pamilyaha Ginoo imo kining pinangga Ginoo. Tigaay gyud sila kauhaw kagutom kanunay sa imong pulong o Dios. Salamat Ginoo. Gikan karon hantod sa imong pagbalik Lord sila Ginoo, tibok pamilya pahugot Lord sa anak nila. Nanalyon nila Ginoo, salamat Lord God nga maghiusas sa pagpangalagad kanimo Dios. Thank you Lord sa imong pagpamuhat kini nga pamilya Lord God, silang tanan mga lagad kanimo Ginoo Father God. Thank you Lord ang among panagtigom Ginoo Lord, magapadayon kami diha kanimo Ginoo Father, magapadayon kini hantod sa imong pagbalik Ginoo Lord. Bisan pa man kini nga pamilya Lord, imo kining gamiton Lord God ngadto sa uban nga wala pa diha kanimo Ginoo Father, mo barog sila nga lig-on diha kanimo Ginoo. Ang pulong o Dios nga ilang nadunggan Lord, himua Ginoo nga Lord mabuhi sa ilang kasing-kasing o Dios. Salamat kay Ginoo nga mahimo silang blessings ngadto sa uban o Dios. Thank you kay God, pinaagi ka nila Ginoo daghang mangkalag nga makaduol sa imong tiyan. Dalaygo ng imong ngalan gamhanan Lord ang imong pulong Lord God. Ang imong pulong Lord gahom Ginoo. So Lord mamuhat gyud ka Ginoo Father. Thank you so much Lord, bisan pa man sa among pagsimba karon Ginoo. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw gid ang Dios mahimaya sa mga tag-usa kanamo. Himo kaming angayan og putli Lord nga buduol kanimo. Himo kaming angayan Lord nga mudaig mo simba diha kanimo Ginoo. Tapos kang daygon pasalamatan Amahan Lord nga ang among pagdaig pagsimba Lord maabot sa imong trono sa grasya Amahan. Thank you Lord bisan pa man sa magadala sa word Ginoo. Kinabuhi Lord God ni Pastor Rasilia Ginoo. Salamat Lord imong i-bless ang iyang kinabuhi. Wa say mahimo gini kung wala ka Lord God. Salamat Ginoo imo lang sing gihimong tigpamakba Lord nga mo sulti sa imong pulong ato sa imong mga kanakan Ginoo Father. Salamat Ginoo Lord ang iyang baba Lord God imong gigamit lamang o God. Lord ang tanang manggawas siyang baba puno sa gahom ug puno sa panalangin Ginoo. Ang pulong ang mugawas siyang baba Lord God. Do nagigahom Lord God. Thank you Jesus dalaygon ka God sa walay katapusan Ginoo. Thank you kay God Lord. Salamat Ginoo sangkapi sa imong gahom ug ihugis imong balang espiritu. Thank you Lord matag-usa ka namo Lord puno sa imong langit mong kaalam langit mong kahibalo. Ang imong balang espiritu magtudlo magiya sa matag-usa ka namo Lord labi na gyud Ginoo sa imong alagad nga nagdala sa pulong Lord God. Thank you Holy Spirit amo kang welcome Holy Spirit kay wala kami mahimo kung wala imong balang espiritu Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ginuning kahaponon Ginoo. Lord God, ako kang pasalamatan pagadaygon Ginoo. Akong ibalik ang dungog himaya mga pagpasalamat di kanimo. Di lamang sa imong gamahan nga ngalan Amahan Lord. In Jesus name we pray. Amen. Kanta sa kakanta. Ako daw sa kakanta ko. Kuan ato sa halaran atong nga Dios pinagi sa pagdaig ug pagsimba ato sa kantahan. Ikaw ang kusog. Paborito ka naman. Kanak ko kalipay
kusog ka na ko. Kalipay ug dalang panan, muabot man ang problema, walay magkapahimulat, walay maikakumpara sa imong gugmang saman. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang among kusog, Lord. Ikaw ang among kalipay. Ikaw ang among dalang panan, Lord. Dili mo kami sa likway sa panahon nga kami mo duol kanimo. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong presensya. Thank you, Holy Spirit. Amo kang gipasalamatan, pasitunggan imong kaayo in Jesus name. Amen. Amen. Imong ba na? At ito na po sa kanaugan natin. Oh, ikaw tip. So sa pila ka semana no, dagharay kita kanaugan ako sa kinabuhi. Amen. Si nanay, kasi may nanay. Hindi una nay. Founder, kadaghan kadaugan. Oo na. Grasya matag adlaw to madawat og kanang hangin dili na to mapariyo. So, yun na. Di mapalit, di babayran. Dili mabayran na katagan tag usog aron ta makakuan sa atong gibuhaton kada adlaw. Amen. Magno sa atong apo nga anak. Mo gyud. Blessing na naay kanang imong edad 80s it. 80. 81 na siya karong January. Blessing na na sa Ginoo. Nakaabot na ta ang edad. Bonus. Kay wala dili man kuan sa lawas, dili man abusado. May mga gaon gid si nanay sa saya mga anak sa Amen. apo. Sanay magloyal-loyal. Tagaag taas nga kinabuhi para maatiman pang mga anak ug apo. Ako pinatugan ka tagagan data buting ako sintulo. Pasok. Aron makuan. Ako ba na mo ana man nga manako ana inyo na po. Lain lagi. Apuhan. Sige, kate ana. Salamat sa Ginoo no sa kadaugan ni nanay. Daog ni nanay gyud kanang mo. Siya mi ka buo. Bigay ka na. Gamay kayo hawan. Mga bata ako ay Og na magbinuang. Small battery phone. May kay na pero sulid. Mo gyud basta. O dili sa nako pakyason sa paghatag sa akong kadaugan ngadto sa buhi nga Dios. Salamat sa grasya nga sa matag adlaw. Nga iyang gihatag. Kabaskog o kalinaw sa pagpuyo sa amo pamilya, sa among mga anak. Salamat sad sa pagplito at aywan ni Baby Gab, o ni Gabriel, ni Bart, na kanang naayo na to kay hupong ba katuya pa ami. Si Sarah mi nga ilantan ko daw. Agid ang gahom sa ginapabor. Agad, bisan unsa kadagan mga pagsuway, tinuod gyud nga kanang ug mosangpit lang gyud dili gyud ta pakyason mao gyud dili ta pakyason hatagan gyud ta niya mo abot lang may matingan Oh, mahibong lang ka nga so nasolbad na yung problema. nasugba daw problema ang tanan dungog ang himaya ako balik ko sa ngalan ni Jesus ang maluluwas maghari ang sa kantura Amen no. Sige na manam ka ako na po.
Salamat po sa Ginoo nga hangtod karon. Padayon na ako panag tigong Usahay kami lang mapakyas. tungod ter naon po tawo may lain ibuhaton po pati sa Sabok sa Sayangan ba yan? Yun. Hindi mo bisbitaw ng lakaw. mga busy ba. Salamat ang yapon nga hangtod karon na lang yapon ta. malaho tayo na sa pag-abot sa Ginoo. Sa Hindi na to putlang koros. Oh, wala na mo ikalimutin. Para makabot. Ang turos. Ter, Salamat po. wag na mo kalimutin. Ter, ang puro sa dipit. Dipot lang yan. Lali. Kami dahil may sa day. Ay putli kuro sa Putli hindi. mga tawa nilang biter. Ay putli day. Oh, Oh, Diyos. maghilak man me. Una say buhi nga word nga na buhi sa inyong kasing-kasing. Makahinon mi sa puro sa diputlan mga tawa bisa magtu ang luha mo katawa kay tungod sa puro sa Dili diputlan. Salamat sa kay gayunan niya. Juan, mga ako sa mga pamilya, usahay, mga anak, nga po magpabadlong. Nagyan niya, panag-iusa sa pagpuyo. Amen. Kanang panalangin sa physical o sa finansya. Nga, ihatag yun sa Ginoo nga makakaon ta Amen. sa tulo sa usa ka adlaw. At sa panglawas, kay kisa na may magtrabaho kung ato lawas, Mo na. maluya. Mamay punan ang lawas. Paggaon kong lawas. Salamat po ko sa Ginoo nga hantod karon. Naarang yapon ta. Bitaw. Survive ni sa lisod kalipay ug kasakit na kita. Amen. Ngog ang himaya akong ulisa. Amen. Yes, God. Karon day. Ako kay pasalamat ko sa Ginoo no dili lang sa pagkaon nga ning hatag kada adlaw bisan pud sa kanang mga problema pagsuway magpasalamat gyud ko sa Ginoo oy kanang bisan gitagaan ko problema ug pagsuway kay ano ako man ginuna nga pinangga ko sa Ginoo natagan mo yung problema kay wa man hatag problema nga dili na mo makaya Amen. kay bisa baya mura bay kanang kuan bitaw na panahon nga lisod jud kayo way kwarta kaya ako mga anak ko puro estudyante ako wala ko'y trabaho so Diyos ko ba na igo ra uwang pagidi ay uwang pagidi Tungod ay sa kamahal sa kaliton. pero kung ikaw maningkamot lang yun kaya mangita lang yun kag mga pamaagi Banstabang sa Ginoo. man sa tabang sa Ginoo tagaan ra gyud sa Ginoo kuan ba Sulbad. sulbaran basta manglihok lang yun ka kamot lang yun ba Oh, salamat sa kaya Ginoo. wa may problema nga di ikuan ihatag sa Ginoo nga di na to makaya Kana kay gitugot na hibaw ang Ginoo nga kaya na nimo. ikuan i-test po ang imuhang kuan ba patak Pagsuo. Pagtuo. Amen. Amen. Pero nga, ikaw ya. Karon po day. Ako ayod. Taas yung kay ni Kuros. Dako kay kung sa kong gipasan. Sige lang. Hindi lang kay dako. Dako kay ko. Dako ganti. Dako kay ko. Pasalamat sa kanang labaw makagagahom nga kanang naa ako nagbisalig ng kanang dili lang sa physical, spiritual kanang yun ako bisalig niya kay ano kung wa pay Ginoo sa ako dughan paminaw na ko makasapod ko ako kay mupatol man yun ko Mao na tinuod kay bitaw. ngano kanang mura bag dito alam ko ba gitandog na yun ko nga ako nang hilabot nga panghingan lang nakagdi Dili maayo. oo pero pasalamat yun ko nga na ako Mao Ginoo gud. hindi pala po sinako dayon nakaana lang po na Ginoo imo manigi kuan ako pagsuway ako na po ni dawaton mas anon yun na po ang dako kayong kuros di gina ko putlan aron makaabot ko nimo Praise God. Ana no. praise God Dako kayong makamaayo gid sa Ginoo. maayo kang Ginoo gikan bisan usahay ari sa akong mga anak usahay naan ko na pa pagsuway pagsuway nga ana usahay ako na lang ipanghipaw dayon sangkot na lang ko kay maot man sad ko ano ka Mao na. kay ngano ako gid gikuanan nga ang Ginoo na jud nako amen Amen. Amen. amen iuli jud nako sa labaw nga makagidami Amen. Dati na po Bisaya. Kaanang ako kay nagpasalamat ko sa Ginoo sa kay
Kaya nagpasalamat ko sa financial namo no kay bisag ka nang bitaw nga si papa na lang bitaw na trabaho namo niya si mama kay wala may trabaho si mama. Nagpasalamat gihapon ko kay wala bitaw may niya pasagdi bitaw sa mong kanang sa pang-adlaw Kakaon gihapon, katulo. Okay, snack pag gihapon. niya. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay si mama no kay naka-negosyo siya katusod sa kasimana pag last week masa. Kato niya. Mao to kanang nagkuano siya ko to nagampo jud ko to nga kanang mayon ta ako mama ba kay magkita siya kana bitaw kalingawan niya sa Sideline. ayun sideline ba kay mama niya ganahan bitaw mo to na salamat ko sa Ginoo kay bisag dugay niya nahatag kay nahatag bitaw niya na patient niya. Napasalamat ko sa Ginoo kay kanang nabalik na mo kanang klase kami tulo nabalik na mo klase naka-eskwela na may balik sa face to face na kami tulo niya. Kanang kapasalamat ko sa Ginoo ang the biggest yun ako pasalamat sa Ginoo kay kani sa kani nga edad bitaw kay nakaila ko niya Inood, daghang mabatanon nga naagit sa kalibutan. yun ang sa kanya kay naka-realize ko ba nga Ikabatan nindot jud kay ang kinabuhi basta na ang Ginoo Amen. Amen. jud kay ang kinabuhi basta na ang Ginoo amen Ikaw. Genesis, ikaw. Brad. Salamat ka. Salamat. Kadaugan. Nangangan Salamat. Basog sa lawas. Ah. Amen. Amen na. Bitaw. Nana bitaw. Salamat oy kay ngano daghan ba yung mga ingon ana. Kuan. Kuan na. Pero salamat sa Ginoo, sa Genesis kay kaila po siya. pagit. Oh. Mga born again mo gudi ang mama papa pero ayahang kuan pero salamat sa Ginoo nangita pud sa giyahag yung pud asa pud ng faith ng iyang spiritual. Sa sangalit. Amen. Manaker. Manaker ya. Salamat sa gipadayon sa to kana kay suran sa ano sa ilang mga kadaugan. Salamat kay ang puno sa Ginoo. Kung wala ba siya, di ta magmadaugos. Mao gid. Atin yung pasalamatan. Siya man gud atong kusog. Siya atong pasok. Ito, ang puan siya. Ampo. Salamat sa kadaugan naman no. Ang na-appreciate mo Lord. Nga mas more pag yun. Kadaugan nga mo mas sa tagatagsa ng mga kasikas. Wala ka permi. Magsunod. Mas nami permi magsunod din mo. Kaya wala ka kung si kadaugan nga may agom na mo. Kaya na mo sulbaron. Kaya Pinaagis tabang ni Magina. pinagi sa imo mga tapak. Sumog na naman. Ako yung sa buhay. Amen. Hallelujah. Nga, ito na punta sa pagpaminaw sa ang pagkaon sa atong espiritu, sa atong kalag. Mo ang pulong sa Ginoo. Amen. Di na ito pakyason ato ang ni Pastora Cecilia Muna. Usaraman ko ani ang atong mensahe ba kay upat ra kami bersikulo naa sa 118 Salmo. Psalms 118 verse 5, 6, 7, 8. Upat ra. Salmo Sa old na tayo. 118. Yeah, 5, 6, 7, 8. Tarong lagi pwede sa mata. 118. Ito pa. Kaya, Ano gani sa 5 of Atos 8. 5 ato sa iyo. Sana Diha sa akong kalisdanan, sangkit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubago, miluwas ka nako. 6 kung ang Ginoo dapig ka nako, dili ako angay nga mahadlo. Unsa may mahimo sa mga tao, bato ka nako. 7 ang Ginoo mawang akong magtatabang. Diyayo ko ako sa mga daugon ako batok sa akong mga kaaway. Kay mas maayo pa ang pagdangot sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Magana rater. Magampo sa ta sa pulong. Amahan balaan nga Dios, nagapasalamat kami kanimo God ning tapna sa kahaponon. Thank you kay God nga nagisgot-hisgot mi sa imong pulong karon ug among giampo nga ikaw maghatag namo og langit nun nga kaalam
kay ang among langit, among kaalam nga tawhanon Lord limitado Lord, nakinahanglan kami sa kaalam nga langit non Lord, kay ang kaalam nga gikan kanimo Lord unlimited Lord, ug among gipasalamatan nga imong panalanginan ang matag usa ka namo, tagai kami pagsabot sa imong pulong ug lipayag, nasiga kami ug busga kami sa espirituhanon nga pagkaon nga among sawan karon Lord, makahatag kani kanamo og busog, makahatag kani kalipay, makahatag kani kadasig, ug salamat gyud kay Ginoo nga kani nga pulong Lord, paghatag kani ganamo Ginoo, kana ang giya Lord sa pagkinabuhi nga ikaw mahimaya labaw sa tanan o God Lord, among gipasalamatan karong kapunon nga matag usa gyud kanamo Lord, malipay, madasig ang among espiritual, mabusog sa espiritual ug makabaton gyud kami og tinuod gyud Ginoo nga relasyon ya kanimo God. Among gipasalamatan nga ikaw magagamit kanako alang sa imong buluhaton, kay nasayod ako nga wala ko'y mahimo kung wala ka, nakinahanglan ka ko sa imong gahom, nakinahanglan ako sa imong dihog, ikaw magagamit ka nako Ginoo alang sa pagsulti sa imong pulong ngadto sa imong makanakan, ang imong pulong adunay bagahom nga moabot sa matag usa kanila Lord, makipag-istorya og ang imong pulong mabuhi sa imong kasing-kasing sa pangalan ni Jesus, amen. Kuanter kanang sharing para naay kuan unsay nasabtan bisan og magpariha kay lalahi man og kana ang revelation ang Ginoo sa matag maora. Number 5. Ano number 5 yun? Ano yan eh? Saan na? Asa yan na ayun nasa 6. Wala labot ma. Di ang ta magsulod sa 5, hangtod sa 8. Ana ka dia pili. Diha sa akong kalisdanan ni sangpit ako sa Ginoo. Ang Ginoo ni tubag niluwas kanako. Kung ang Ginoo dapit kanako, dili ako ang naman. Unsa may mahimo sa mga tao, batok kanako. Kadayon pa. Di usa Ara. Unsay mo unsay nasabtan ana. Unsay imong nasabtan ko terba. Imong nasabtan. Pwede rin po ni siya engineer Paambit. o ikaw ni paambit ni ba? Makakuan ko sa mga kalisdanan ako naagian. Mana ang Ginoo sa kaliwa. Oo gyud. Magkuan ko sa akong mga anak nga masulbad ang mga problema. Nindot yun nga naa kitay Ginoo nga kadangpan kasangpitan, kay ang Ginoo motubag yun mailhan diha man pud nimo masinati ang gahom sa Ginoo pag naa ka sa mga pagsulay, naa kay mga problema, di nimo ma-appreciate ang gahom sa Ginoo pag wala kay mga problema, pa kay mga pagsulay. Diha gyud nimo makita gyud unsa siya ka matinud-anon, unsa siya ka gamhanan, unsa siya ka kanang motubag gyud siya sa imong mga kinasing-kasing nga pag-ampo. Basta samahan ka. Sangpit lang Tinuod eh. Kasing imo pagpagyo. Oh gyud tinuod, kinasing-kasing ang pagsangpit na naa gyud tigi ka pakyason sa Ginoo. Dili man diha dayon pero naa gyud paabot lang. Maabot ra ang imong gipangayo. Later, nya ang muna ni mo sa ano nga sa imong kalisdanan isang pit kas Ginoo, gitubag kas Ginoo, giluwas ka. Dili lang kay kaluwasan sa mga problema kundi dili ang number 1 nga importante kaluwasan sa spiritual. Nga nahimo kang anak sa Dios. Sir, mao na siya, importante kayo. Mga walay katapos. Men, gibayrag dugo ni Hesus ang imong sala mo na nga dili na ka silutan sa kalayo sa impierno. Ano? Dakong gihimo ni Hesus diya sa imong kinabuhi kaluwasan. Imo sister. Wala gyapon ako number 5. Sige. 5 kay. Diha sa akong kalisdanan gisangkit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubag og luwas. Kung sa mga kalisdaanan ako kuan katong iswayan ko katong namatay ako bata ba. Kato si Aisa. Grabe kasakit gyud. Dili gid sayon. Dili sayo pero kuan kanang Nabuak ang imong kasing-kasing. sa inanay ba.
makadawat ako kay na nauna sa dako nga kung nagmahal na sa kuan na ako may mas nagmahal Labaw pang tag-iya ato. yes kinabuhi Ipahulam ra pot man to sa imo hagod. Itugyanan ra kag makadiyot Ihi dinhi mo sa ang pinayalan. kalibutan. Ibiyalan ra ka Ginoo. muna kanang kamo dadawat na ako na malipayon na sad ko kay kanang siya kanang Sabot naman ka. Dili man sad to siya magmalipayon pag di ka magmalipayon. Gibilan mi niya ani kuan Gab-gab. buli niya Nilakot na Salamat sa Ginoo. Sayaw na. gilo di ayo jud Niyang sakit di ay. Salamat sa Ginoo. Gracias sa gahom gyud sa Ginoo diha gid nimo makita. Tanamo diha makita sa mga kalisdanan lagi ang milagro sa Ginoo. Sa mga problema. katong bitaw pag nabyuda na sad ko kanang naluoy ko ni Sara ba kay kanang wala dili bitaw siya kapaday ni eskwela ato kay ako trabaho ato kay ano ra ba yan pamid ra ko ang kulod kami ko trabaho nga Sara nako ikakuan ni Sara sa Eskwelahan. ilahan dugay man tinuod pero naa dito ba na ako mo Kailob lang isa. mukaan jud ko nga tinuod Oo. ang kuan Ang pag-ampo, musang pita sa iya mo dangok. kaya nga nahawa nihawa ko ato sa kuan sa akong ako gi pagmangko na sa anak ko sa akong anak mo sa ko agaw pagsa niya nahawa ko namato na nagnegosyo ko sa Mandawi kaya mga lapasiro niya kanang ganahan jud ko ako kay ngano bisag kapoy Naagid. Makasudan pa, makapalit dan ay pagbugas. naguli na ko na pugas sudan mga gasa nila niya makahipos ko niya makatong hinipos mao to gigamit para ipa-enroll niya hila ko ako kay ngano dili na ko ing eskwela imo eskwela din bata kaya din na nimo kaya niya mo to si Rodina man niingon nga day unsay gusto sa bata buhata di gibuhat yun lagi pa-enroll bila na ko Na nakalampos gid siya sa kuan. nakahuman din siya High school. kulihiyo Ako liyo nakahuman gid eh. Ala ka. si GRN man na si kuan si Sarami Salamat sa Ginoo ba? ako gani ko magdahom pero gitabangan ko sa ako mga bata ni Chiki ni Aisa pero ang nagsugod gid ato ang kato akong pagpanida akong kanatigom mao na tinuod mao na Nagsangpit man ka di gitabangan kag giabagan kas Ginoo. nya kani asad ako kuan kani sakit sa panit nalilila ko Ninihatag ang niya kwarta at ninihatag niya kwarta. Atong pag-first niya pa ko. di ginansya mo to nako ako gitigom si Nini gani na ko adjud gani ato ama lipay gyud siya ato daghanap ato kwarta ma isig sabra na ako gi pa lipit sa iyang kuan sa iyang kanang diploma sa high school niya isig sabra kanang ko dito sa ko siya ato kwarta ma isig sabra kay ngano ginatag sa Ginoo siya man ako ano ikasabot pirmi ginabinyo nang taon ni mga dagko kami na baka sinabot mao to naabot ang time nga gidemolish ang Mandawi mao to si Aisa na moy Dito di mo nandawi sa una. Mandawi Mandawi Abot gid ka di-retire kay mag-Bible study day ta. Ay kay katuyuan sa Ginoo abot gid Balik mo sa Ginoo. Amen, mabalik din Ayot ang matawan. sa kalawisan. pero kato ako nga time natamnan ako ato pulong sa Ginoo gyud natamnan Siya ako natamnan siya niya. Iya Iya ko walihan. i-share na ko niya Ngayon ko nga. Ay kamo na sa dinat na kay. Pag una di katin. mao ni kani pag ano ni November 22 2011 kani nga Bible Asya ona. Nanay ako di man ko. Minaw ka di pero wala. Unya kato ako usa ka igsuon kat Wala pa na konbiktar ang maingon sa siya nga si Inday Vicky no ni balhin relihiyon kaya ako kitaw mo kuwa ko ni balhin oy ako ni balhin ako gitudlo Nagtuon lang. nagtuon lang ko pulong sa Nagtuon. Ginoo Wala mo bali nagtuon lang. nagtuon ko pulong sa Ginoo kay gusto ko
makahibaw ko gyud sa iya kinabuhi niya ba. Sa iya pagka maayo. Okay, unsa man nato pag sunod ug di ta kahibaw ug giunsa niya pag kinabuhi sa una ang panahon ni Jesus. Ya, sa una pag di pa jud ko kasabot ba. Ako taon isudbag, ako taon tapigan niya. Mulimot ko ba asa ko paingon pero pag diha na bitaw nga nasayo na gyud ko nga ayaw ilimod, ayaw ikauo ang Ginoo kay ikauo sa Ikaulaw niya. man sad. Ikauo sa kuno ko sa Ginoo kay wa ko kay ako man siya gikauo. Iko hala kana din aday ko mo ko ano mayon asa na ka kana postura nagsinina ba iko masimba ko kanang kay Ako na ko sa puno sa Ginoo wala na ko din na ko din ajudahan karon na dili na jud Dili ikaulaw. Kaya aron dili ko tay kaulaw sa ni Jesus. Ako pitaka ko. Amen. di nindot jud kaayo nga di na siya Dili kaulaw. nagtuon kita ba kay daghan ka nakamaan Oo na. sige ang tanan do di maya akong ibalik Sa buhi mo jud. Amen. Amen. Ito na. Otso. Oh, City of Otso. O size of Otso. Ang Size of 7, ang Ginoo mao ang akong magtatabang madaugon ako batok sa akong mga away. away. Mm. So ang Ginoo, uwang Ginoo tabang nato wa karon. Tinood na. way tay mahimo Kay mahimo kuno siya. Wa gyud. Okay. Kay nay uban nay kita ato problema natin siran nga tao. Imbes mo tabang doot. No, Mo na way lain nato sa titon. Ginoo. Sulba to problema kundi siya ra gyud. Siya ra gyud kay ang imong mga prayer nga kanang sikreto nga murag ikaw ra angay makahibaw. Kung ang Ginoo tao imong sumbungan, di man gyud na mahitabo nga di na makasingaw. Kay ang tao di man gyud siya perfect. Pero pag ang Ginoo gyud ang imong sumbungan, hantod sa hantod magpabilin gyud ng sikreto. Amen. Ano kaya Esther. sa magmadaugon data, Batok sa magmadaugon ako batok sa atong mga Kaaway. isa may imong kaaway. Sa gamiton ra ang anak, gamiton ang silingan. Kay sa ako lang pagkainahan. Sus, sige kog abot dire pero ang akong kaaway na sud sa pamilya. Tinod na. Duha na ko ka anak, akong kaaway pero kalihon sa Ginoo itaon ako ra pud sila na alaman ako. Sus Ginoo ko dong, mo ni ana mo to di madira man po sila magtingin. Salamat po nga. Ilang mga kasipayan ni amin na pud sila. Amo ang kodra po. Sila yung nakasalay ko na indot. Di mo na indot do nga mo amin mo sa inyo mga sayop kay mintas makasulti pa mo makapangayo sa inyo. No, gyud Una nga sakto na. nagmadaugon ko nga akong mga kaaway nga survive man ko niya. Wa man ako gamita ang akong pagka Inahan gyud. ilahan nga ang kuan kanang yaw-yawan ako ana ako gigamit ang tulo sa Ginoo. Amen. Ato may mayo no inay ato ang isalikway ato hinoon pagkayo ako pagapon salamat ko sa Ginoo nakamamao na ko anak kay may uno ko kawalay batasan sa una nagpay ba mga bata ang palikas na ko dito at napihan Pabadlong bitaw kita sa pulong. karon nagtaon nga na ko ani halos di ko kalitok sa tanang mga balikas kay nanamay Nanamay kahadlok. Nanamang kay kaalam nga iya sa Ginoo nga kaalam nga imong nabasahan. Nya ug makalito ka mga ideng kagpasaylo kay di man maayo. oh ya sa una ako mga anak lakaw asa naman sad ka ma kuan siya gyud ana pero kalo sa Ginoo karon maingon na nga ma hapon naman ma matong ka sa kalamisan mga sila na mo remind ako nga ma hapon na ma matong ka sa kalamisan may bauday Katong niadto ko sa inyo hotel katong Huwebes wa mo ko dito kay diri man ko niadto bitaw ko ningo ka daya sama man mo dayon sa tuwargas kalawisan ti. Ningo ko ang sulod isa diri ti kay gipampuan imong apo. Kay naglain daw to tiyan. Yan ingon tong imong Rayla nga nilakaw di si mama di iti. O nga ingon ni si Jamilin nga atos kalawisan day. hatod ko to bayad Kanabang dili dili na lagi pud mi diri dili sama sa una ba nga murag maglagot og mo apil na sad ka pero karon murag kuan na gid sila kanang okay na kay sila. may na sila
Hasta gi ako mga bata dili gid gani. Masug mo sabay anon sila noon, mainig ka Sabot naman. Kasabot man din. Sa inanay gid makasabot. Kasabot yun. Kaya giampo man po. pulong day. Di man po na sila. kay gamanan Di man po na sila kasabotir kung wapo na nimo giamputir. Pinagra ko kay mo anang pagampo. Hasta gani ako igsuon kan lang ito ni Rodrigo mo ginay mo Mo na kuros na mo may suna nga ari na ko direte no. Nang hagis sa puti, ang sinanay, mauni mana. hilak Mana man. ingon ko ana nga. Dai, ampo rin yung ana. Oh, ampo. Nga inay amo Yaw-yawan yaw-yawan siya mayo mo samot man siya Amo na kapating. takumo na mo babay, maingon siya nga. Wa ko na siya na mo kaluyi kay na unsa siya wa ko na siya inkulong. Nakababa ka sa mo kasing-kasing dong naglagot pud minimo pero amo nang ipugnan kay para sa kadili ka ma. Ubos na mo. Wala karon. Sutihan ka na mo mo niya mong debate. Mas mahinayon na lang no. Ay makamanok may pangkasing-kasing. Karon na masig panghagis. Ana masigig pangante. Alam-alam na ito yang kinahanglan ter. Alam-alam lang. Kayo nami paluto gani ka to nagluto ay binibit sa Siya. anak para ni kahuman ni Bible namon Katang kamura. siya na niya. Indot kayo. Lalo pud siya kasunod te unsa na mo te. Isa Biko na pud ra. Si Pabog Oh lagi ko ako nagdaymo pud ako tiyan. man mo ari Sabi ko na pud Ah, dito atubang sila dito. Kaya siya muluto. siya na makuan. Di naman makuan. Magda ako Biblia din aja din. Di namang yobit. Ay, no. Tapos sa una sila bugal-bugal. Tungod na sa pagampo. Daghan ko mo nagtabang na plus kami nagtabang sad mi. May na siya, kada na Biblia ni mabuang ka na. Pero karon nasabtan na. Baga, Kay baga kay na. giikap sa Ginoo ang iyang kasing-kasing kay daghang lag. Ginoo na Amen. Nanay gid ka open ba? Ako kay kalambuan ang Oo. Bible study of prayer. Kay ano man og di man po ka maka-pray kung di ka kadungog sa pulong sa Ginoo. Na importante po dai kay prayer kay ang prayer mao man ang sama ka sa cellphone nga nag-charge ka sa Ginoo. Istorya ka sa Oo. Ligawa pagkahuman nimo charge sa fully charge na ka. Wala ligo na kaibsag na yung mga problema ngisi-ngisihan lang. Ayahay na kay lughan na. Ngisi-ngisihan lang, katawa-katawahan lang pero wa pa kay prayer na taghang mga tawo layat sa bridge tungod kay walay kalig-on diya sa Ginoo. Dili kaya ang problema. Amen. Ikaw, nagahi. kaya ko Wow, nasa ito gito. Kay wa tay katungod sa pagkuha sa atong kinabuhi. Amen. Asay mo ha. Ako magtatabang. Ari sa kwan? Si 7. 7. Ang Ginoo mao ako magtatabang. Madaogon ang kubatok sa akong mga kaaway. Mas maayo pa ang pagtangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Na akong kuan na nimo ako magalingon nga kasi nagyan kanang itong panahon dito nga naka sa problema yung feeling nga kay kanang imbis nga adto ka mo diretso bitaw sa tao nga di mo makuan na kay balibaran ka Mapakyas ka. pakyas ka Masakitan lang ka. masakitan lang ka or di pud ba di ka mo dangop sa tao kay makita nimo nga nanginahanglan pud siya para ya giuna nimo ang tao bawal ang muna sa Wa na unahang Ginoo. yung option nimo ba kuan bitaw ka wa ka mo salig niya diretso kanang mura ko na kuan na yan sa katong panahon nga si nahitabo na kang Aisa then si Gab na ya bati na ko tanan kuan tanan bitaw guys sa katong buto ko manghud kay mo man to tanan diri kun may mga Oy mo tabang, mo tabang. mo man to tanan ya ang ako kay dili man ko kay hasulan mo kuan na kay ako itubag ay kuan sula kay lang kada ko di ko ganan na sakay kay kanang kuya punon ko ya mo na to manghud kay ikuti ba di jud ka kay bong tabang nako ya pag panahon na nawa na siya niya kanang paminaw na ko murag na tanan atong banana Na nabili na pasa sa imo. dito na ko na feel tanan may na dira na ko ba nga walay problema tanang problema imo idagop sa Ginoo tabangan kaniya dili man gani diha dayon Oh. nagaan ka sa kwarta pero na siya tao Gamiton. gamiton kay katong sigap nya
Mul kay ko ato tiruoy kay ngano. Mm. Kuan man. Tumor ba sa kasing-kasing. Mao gani. Oh, Unya. pila gito daghan man to. Unya, wala ko'y trabaho. May mga kwarta. Mama, ana, wala na ba? At panaway kuan si Mimi. Magunsan na lang ni. Nya, sa amo simbahan. Kanang hibaw sila ni ana sila nga. Kumusta sila? Kanang bahid sa ko isuon. Kumusta ko? Kumusta ang bata? Mo to ni open ko. Sila mo iniingon nga. Ana lang chiki kanang kumusugot ka kamilay mo kuan sa bata ana ya kan og buhat ka di dako kay ko pasalamat kay ngano ba wala ko mag-expect ba nga maabot siya o siya mo ako mag-expect ba kay ingon man sila Wa ka mag-expect Oo, maabot kay- siya nimo. mutabag ang among simbahan Simbahan. Oo. tabag among simbahan kay dili Sa gatas. dili sa iyang mga kuan miscellaneous sa Sa balik-balik hospital. ospital oo kay dagkubay ka laboratory system nay magkantidad ato tag 3 mil kapin ang sa kasing-kasing katong EEG niya nya wa mi kwarta mutog ang kami daw no so atong nakoy mga natigong-tigong kay kusumay ko manigong tinahurot lang bulag itaw lagi sa plite-plite Mo lagi kay perte pong mahalas plite rin. mo na ako na kuan ba nga sa sunod gani mo magkalisod-lisod dili ta maglisod sa tao kay ngano ang tao baron atong iduulan anta o di ba ang tao po naglisod na po punta pa diretso ka sa Ginoo Sa Ginoo kay wala diretso. imposible sa Ginoo Kay kung mangayo lang gyud Ginoo, ka sa iya gid na. tabang uo lang gyud ka oo. ya dili mo lang pud ka magpadali-dali kay ang Ginoo tag kuanan po ka sa Ginoo I-test pod ka. Kung I-test sa pod ka og- patinud-anon nga mga ayo gini. kung angay pa pud ka tabangan Oo, sakto to na. muna ako nakuha na nga first Oo, gid na. Dako jud kaayo no. Nindot yun ay Ginoo. Sakto gid na. Nga ang Ginoo magi atong magtatabang ug madaogon kita sa atong mga kaaway. Ikaw buhila ka na. Ikaw buhila ka na. Karektura, buluhay. Buluha pa magto. Nagbinyag dai sila dai. Mga malumo kasi Ikaw kasi. jud ang kuan ay pulog dulo sa mga dai. Dulo. Ikaw jud ang pulog dulo na eh. Ang Ginoo magmadaog ang So, pamilya gyud. Na ako na rin sa to. Oo, lagi. Asa yung hotel? Asa yung ha? Kusugan kay si Binda. Ako magtatabang magmadaog ang mga kaaway. O parehan ako. Parehan ako. Ay, no. Kani bitaw tinuod man jud ko nga kana financial problem man jud ko. Kay kani laging katong nanindami nga nakuan me tungod sa amo pagka sige mi pautang maom man niya. Unya, uli mangutang maikog man me Ubalibad. pagbalibad. O tangon jud te. Kay ino lang ni Garbosa. Oh, mao gani. Pahangyo. Then sa kanang nahangyo na, di na mo balik. Mao na pod paningin. Nga ko niya, renta ginagmay, ginaputan ko. Yun. Hala. Ay, di libo-libo. Karon, amo ang tawagan kay manghangyo ni, mo man masuko. Mo Kunya, dito tinaw. usahay, ako, kanang, sige ko na muna. Ako din sila, sure, kami murag mag-abot sa punto nga malalis na tungod lang ana. Ang kana sila ang makasa na mo. Ang ano, grasya na sa iyo. Nagtinarong sila hanyo. Ang uban ana, ila gani ginegosyo. Oo, ila ginegosyo. Uban ila Barbecue. kaon. Oo. Kunya, kanang wa man nila tinarong nga ba. Ina sa lain po na side. Info. Kung ako din sila ko anong Awayon? pag-ayo, di ko mahiling na kay kana kaya ako kauban kana ako kamanghuran anak dili ko na ang albi ang laban nila rin na laban ako kunya kana kaya ako anak kamanghuran kanang maingon ka nga ang upok ng anak ba Malisod ka na bang Oo. tanon po ang pinganan. mauna nga dili na lang ko mauna-una oy ya moingon dahil ay ma mama ingon na putaw na ko ang tamanil do kaya nga do
atong bitaw na sila di ang sangko wa ka nagbitay kay mo ang parehas sa nato ang lisod. Pero na di uban ana dili na nato nga nahiran gud mi nani pero na di gahi gud ka. Pero ako na lang taon hipon kay tungod ako gusto makasaka. Pero Ter, gitagaan po kasi ginog kaalam. Kinsa tong gahi, ayaw na po. Dili na lang po. Dili pa, Sabi usbon. na lang. Ni undang naman po na info. Ano yung dang na mo? Oh, ni undang sa ko info. Sabi na lang po, may na lang po kita ang maka-indulensya doon. Dili kita ang makasa sila doon. Kaya Sila? nalopig man sila na. Doon ako lang yan na. Kando ang kwarta doon, lumalagay na doon. Material na nga bagay. Kita ang maka-indulensya sa Nailit ka na, isudo na. Ayaw na lang pag-una-una na usikan ta. Dili lang ta usikan ato doon. Kaya grasya to sa Ginoo nakatabang kanila. Oo gani na ako lang gingon. Ano siguro na na nga. Pero kami, mga utang lagi taon, kami naginahinay. Ako jud ang mapisyon. Ya mo na mingon lang putang ko. Ginoo ko. Nananapod ko an usahay lagi ko. Amputan to kay nipis wag ako nakutan. Kaya timpuan na. Timbayad. Ay, ini kaugma na timbayad na uli. Ana, yun nga spot, yun nga adlawa. Tinuulang, oy, asang, ano ginoo. Oy, usay, ang ato utok, magburyong na. Ano usay, nawag na ko kumita, day, ito ganito, ano day, mauna. Opo ni, kaluyan sa Ginoo, siya mo yung instrumento. Aron ko makakuan. Ako din day. Kuan day ba day? May kuan day. Sige day, kaya naman kuan day. Bayron ka maumay mo na siya. Alaya. May ko kandoya. May ko kuan diriya. Naman din kauna ko kandoya. O doon na lang kung tingog. Usahay. Mukuan na po ako bata niya. Sige lang niya. Uloy ko nimo. Inya na lang ko siya. Siya bigay mo instrumento sa Ginoo. Ano po niya? Maibsan tunok ang Sulbat puluhan. yung problema. Masulbad. Niya. Kani ko lagi usahay nga kato sa gikaingon na nako na ay ko anak uban kanang di nanjud nako makuan ang ila magkinaiya. Ako idadun kinaiya sa mga anak kay ngano lain-lain ba. Mga laki ra bagay taon na yung mga bata. Lay uban anak madaog sa kanang panghinang pagkilos. Ako unta mabab-adjust. Inyo na lang dito usahay. Daog ka na imo anak sama mo ano na tulog bulan sa inyo na daog ko dili pagi na to ato na sa yampo sa Ginoo andong ayaw mo pag ingon anak na maunin maunak kay igsuon na ninyo magkinaon sa ug say mabuhat ni kawawan nito ug kadaogan niya kalipay nito mo na ako siya lang sa Ginoo ayaw mo ipaagi og silos kay kamo tanan pinangga man tamo kay wa ka tamo pangga ano naman kay mo wa mo mabot karon kay di man tamo wa man tamo atiman na nangadag ko gani mo ana nagpasabot ng pangga sa kanipong uban dili nga hapon na ko lagi mga kadugo ra ba amo pasabot na mo sana sila hantod para sa una lagi nga mga katuigan nga bisag humana ibaligya pamalion ako nagsalig sa Ginoo kaya nanuno naman Ginoo wala ko kawata wala ko pangiyuta Yuta ya pinalit. kung sakto Ikihan siya noon. Siya sa barangay. Mga bitawan ay siya kalarga. Siya kalarga ngayon. Largahay Oo, bate. Kasi sila tabangan lang na mo kag-ampo anak tes. po sa pagsuway Mga wa pagsuway man na sa natin. ingon nga mabati gud po mura lang po ba mahimangod ba kanang hiubos ka ba nga Kaliwat dili ako. man po Basin siguro gitugot po na sa Ginoo Ter kay di pa ka palargahan sa gawas. Basi. Kay kuan pagid ka pa tubuon pagid ka sa spiritual una pa kalarga dito. Kana. Napoy purpose sa Ay, Ginoo. may rason basta kay importante Di pa betan na wa man ko magdumo Mauna. Sige lang kay ato lang nagyampo. Di na magsigsabog-sabog. Mao jud na. Mao ra gid na. Niya na bito ya umagat gano nga. Ingna lang ko ma kung nahusay na diha kay mulukat na ko. Kana na purpose na Ter ngano wa pa ka kalarga kay ngano pa kuanon ka ba patubuon ka sa maayo sa spiritual para giabot nimo dito imo ning sangyawan ang imong umagad nga Amerikano maka dool po diya sa pagpangalagat sa Ginoo. Juniper, ko ano dawa ko sa Ginoo.
Nyag dili siya maminaw sa imuhang anak nga si Jennifer, basin ana maminaw nimo. Kay imo pong ay ampo pod nimo daan. Nabutan mo sa Ito na si Michael. Ter kanay kon pud batater, kasabot yung mga iso nga magkimo magsingking kay buwan. O naay mag- kalisod, Oo. dili ni masiri asa ni mamaylo ba. Sakto. Ya siya mo gipadag kay. Oo. Nakita man namo nga Kasaligan. Saligan siya. Wala nga nagdalo sa singking. Ano sakto. oo, tama. 116 day, 118. Anak, niya mo ko. Philippines, Filipos. Oh. Salamat lang po sa Ginoo. Iyo wala mo nga dai mo nang makauglan. Ilugod ka maayo. Kagwanta rin ka ano. Naugan dito na ano. Mo lagi ako. Kahit tinipod, magsimi at upang sagay. Problema Yeah, dra. Philippines na lao. Philippines 129. Nagihatagan ka mo sa prihilehiyo dili lamang sa pagtukang Kristo kundi sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. Men. Der, apo diri sa kwanter atong gibasa der na sa 6. Der. Igitimanan ko na. Der Wilma. Nasa diri sa 6 ingon nga kun aw sa 6 ina kun ang Ginoo dapig kanato dili ako angay mahadlok unsa may mahimo sa tawo bato kanako. Oh, dili ka angay mahadlok. Kay na naibaw man ka nga nakas tinuod nya dili gid na sila nimo angay kahadlukan kay ang Ginoo dapig man nimo. Tawo ra man na sila. Ang importante ang tanan nimo pagsalig di as Ginoo kay di ka pasagdan. Yang moabot ra ang panahon diha gani ka makadaig. Diha ka makadaig sa gahom sa Ginoo sa panahon sa kalisdanan o mga problema. Bisan sa ato kalisdanan mo dahil. Kaya nga diha man mo masinati ang gahom sa Ginoo. Nga daghan ang kanang sa tan-aw sa ta bisag nagtinarong ta himuon jud tang tan-aw nila daotan bati ta sa ilang pananaw. Pero sige lang kay nahibaw man kasi imong kaugalingon og ang Ginoo nasayod man nga ikaw wa gyud ka maghimog dili maayo. Amen. Sa ikaw na day. Wala sila yung piso. Okay, 6. Unang Ginoo, dapig ka na ako dili ako angay mahadlok unsa may mahimo sa mga tawo bato ka na ako. So kanang kuan akong pagsabot ani tay. Kay naa man ang Ginoo sa akong kasing-kasing, kay napuy man ang Ginoo dili ka na ako. Dili ko angay mahadlok sa mga sa kanang kuan kanang mga buhat bitaw sa kaaway. Kay dako Mga magpagsalig pangdaot. bandaot sa mga kaaway ba kay kung tinuod nga na po yung Ginoo sa imong kaugalingon kanang mudkuan man kaniya nang mudutdut man kaniya Mas nang muduol. yes, Mas isalig magunit. man nimo tanan nira kaniya kanang so kanang dapat pagtuo ka nga kanang naman ang Ginoo kanako kanang luwas ko pero mi kay kung naama kay pagduha dili man ka maingon nga na kuan ka nang nagpuyo dyan ang Ginoo sa imong kasing-kasing. So kung kuan ka na nagkabawas sa imong galing nagpuyo ang Ginoo sa imong kasing-kasing, muto mo kuan jud kaniya mo sampit ug ma-faithful jud kaniya sa way pagduha. Amen. Kay madawat sad nimo way pagduha nga solbad sa imong problema. Amen. Tanan, kay duha-duha mo. Oh, wa may duha. Ano pagduha pag uno-uno? Malibog ka na duha. Amen. Indat jud kaayo ang mensahe sa Ginoo giduha. Kay mosalig magyud nga ang Ginoo dili ka pasagdan. Kay nabitaw na sa Jeremias 33:3 nga ningon nga sang pita ko tubagon ko gid ikaw ipadayag ko kanimo nga kahibulungag mga katingalahang mga butang nga wala mo isayri. Bisan unsa pa na diha ka bugat ang imong problema asa mo sangpit lang kay ato gong Ginoo gamahanan man siya makahimo siya sa mga butang nga imposible. Bisan pag bisag pinaka posible pa na sa tao pero sa Ginoo bisag pinaka imposible sa tao pero sa Ginoo posible kay wala may dili niya mahimo sa Lucas 1:37 with God nothing shall be impossible. Sa diya sa Ginoo walay dili mahimo sa Dios. Ang tanan mahimo gid niya bisag unsa na siya ka imposible. Amen. Genesis. Oh. Dili ko nga motuglo. Oh, nay pagtuo. Ikaw daw. Ako nang Biblia. Iya. Napika sa baning akong banaw sa baning. Wala pasabot yan siya yung gabi. Taon sa na siyang napika sa siya. Kay kani ako ni isbon ng hapin. Kay Asa yung salamat ana? Dios Number 8 ka. Sama.
Ikaw nag-ipon sa national. Abi ko na miss. 7 ko na ya ha, 7. Ang ginawa mo ang akong tatabang Nagtatabang. lagon ako patok sa akong kakaway. Ang Ginoo mong magtatabang. Unsa may imong nasabtan ana? Ano gan? Ang Walang kalabutan. laban ako patok sa kakaway. Itong saksi ng Kakaway. Ang Ginoo ra gid imong magtatabang. Nga ang kaaway di gid mahimong madaogon si Muha. Ikaw gid kanunay kang daog. Lig-on ka, di ka madaog sa kaaway kay ang Ginoo uban nimo. Amen. Ako di mo ko mutago dahil. Amen. Gamay ko to Mia. Amen. Unya, unsa may atong ika-apply sa atong mensahe karon? Atong ika-apply ba sa atong mensahe? Nindot dyan ka. Kaya kita magsanpit. Sa iya ha? Iya. Sangpit gyud. Sa may problema so wala. Sa may problema ug sa wala naagit siya. Piton gyud ato pasalamatan. Dapat sapitan nyo na to siya sa problema mo sa kaharuhay. Sana kay ang uban man god sa panahon himo na lang Ginoo sa panahon ug naa sila problema. Pero wala lay problema di sila magsampit. Di sila kalimot pero kutobra na kadiya Ginoo di apo ko dire. Mora. Musangpitan niya kay ngano magpasalamat. Kay maramay ko karon. Thank you Lord. Kay nagahan ko nimo grasya. Oy, salamat gid sa tanang panahon. Wala problema. Kalipay kasakit. sa mga problema nga nagkasabtan tanan. Sa kabastos sa lawas. Isig tinabangan. Tinabangay niya. Kinahanglan gid kanon na gyud magsampit. Inyo de sister unsa may atong ika-apply. Adlaw gabi sampit. Ato dito na nang masahol na sa Biblia para mas ang atong kalas. Kay og wala tay pulong pud sa Ginoo pod, moabot ang mapagsulay na imo hagit-hagit sa tong kalagot na ginugdanay gyud sundang. Pero og naa tay pulong wala naman ta kabaton kay ang pulong man gyud sa Ginoo sa 2 Timothy 3:16. Kay ang pulong sa Ginoo mubadlong, musaway, mutudlo og unsaon sa pagkinabuhing matarong. Muna nga kung badlongon ta og igsuon, suko ta, badlongon ta ginikanan masuko. Pero badlongon tag pulong sa Ginoo makahinulusulta kay ang pulong sa Ginoo dunay gahom nga mubadlong nato. Nga makaingon ta Lord, pasaylo ako Lord, nakasala man ko nimo. Unay kalainan sa pulong sa Ginoo nga moy mubadlong nato. Kay naa siya gahom. Kay ano man ang pulong manggod sa Ginoo, Dios mangguna kay sa John 1:1. Unsay giingon didto nga ang pulong Dios. Atong basahon kay aron klaro gid ba? Dara. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na o ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sa ato pasabot nga pag nagtuon ka sa pulong sa Ginoo na kay Dios mo na nga makapailog ka, makakontrol ka sa imong kagalingon kay ang Dios kinaya biya sa Dios mapailobon, mapasayloon, na mahigugmaon. Una nga pag naag yung pulong sa Ginoo, gusto na ta kang musuko, gusto na ta kang mo kuan sa imong kaaway pareto ni Sister Wilma nga ang iyahang tinda gihurot og utang nya mahuwaw sila pagpaningil yang utangon mingon pung wala siya pay awayon. Kung wala pa siya ang yuta napalit. ang yuta pod niya. Kung wala pa siya pulong ana dakong gubot. Kay mupong pa niya di siya pautang sa una pero salamat sa Ginoo nga nakabaton siya kaluwasan nakakaton siya sa pulong sa dako kay kahimuan siya kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Naay kalinaw, walay kagubot. Nakalikay siya sa kagubot tungod sa pulong sa Ginoo nga naghatag niya kaalam. Men. Nya wala nay lain. Kinsa pa man. Isa pa man. Kinsa pa may ano sa may atong ika-apply sa atong kinabuhi.
paminaw ta pulang Men. na. Nahon jud ang Ginoo. Panahon. Kabig sila nga moarni kay ko. Wow naman sila moarni dayo. Mangita lagi niya, pasensya lang gid mo tir kaya say kami pod mo pakyas pod pa nga. Gari. Magbuhat ra gyud mi. Pero kani mag-sit na mig ora o kanang Sabado wala man ni siya kuan. Basta wala lang may lain nga lakaw. Ang yang anak ko dili man siya mo eskwela Sabado. Ang kana lang Huwebes murag usbon tong atong pandito nga prayer dito mahimoong Sabado sa sunod. Masayo lang mi. Sayo niya. Unahon na to dire sa Kalawisan, okay ra mo, Ter? O balhinon ang Sabado? Di mo pa na. Sayo lang. Sayo diri. Kaya niguman dire ato sa Ugi ka na mga alauna dito sa Moa. Mas naibi kay diri mo. Una sila mag-ikan din. Alauna mo yung bukan dito. Kira una. Alauna. Maabot na din siguro mga alas 2. Alauna pa sa una. Iya, kamo kira ninyo nga init riya. Amo na lang agwantahon kay naparabay adtuon dito pod. Ato tong bay busadihan pod. ato sa Ato taron tin kay mo ni itiri ko. Ingko na ako may pad. Panita man siya. Ako ina natin ko mo na siguro ang gigayon nga ako na po mo. Oo. Ana ba? ikaw Pero gamiton di Ter, kami mapadawat dito karon, pero naa mo, pero sa sunod ikaw mo'y baybusa pero naa mi, ikaw dala. Ha? Kay aron matrain ka. Ha? Ano, pasturan. Oo. Praise God. Men, kay kana na ang kuan man gid mao man gid na ang atong kuan. Men, nya ato na ta sa kuano mo na to no nakinahanglan ta og kuan kanang musangpit gid ta. Dili lang kay sa panahon nga naata sa panginahanglan. Nya og naatay mga pagsulay ato lang nang intrigar sa Ginoo kay walay mahimo ang tao ato kanato kay og ang Ginoo may dapig nato. Kay mas gamhanan ang Dios nga naa nato kay sa ilaha sa gahom sa kalibutan. Nya una nga magampo na ta kay adto ta dito sa ilaha ni Saring Dirami. Amahan. Ha? Siriyakan niya ang angga Saring. Sige. Amahan balaan ni Dios nagpasalamat kami kanimo God nigtak na sa kahaponon ugad among gipasalamatan pasidunggan ang imong kaayo sa pangalan ni Jesus. Thank you kay God sa mensahe nga among natun-an karon Holy Spirit. Thank you kay God nga ikaw naghatag na mog kaalam kahibalo sa pagsabot sa imong pulong ug salamat sa kalipay nga imong gihatag kanamo Lord. Salamat sa imong pagdasig namo God. Salamat nga imo kaming gibusog sa espiritual nga pagkaon among gisawan Lord ug katong amo Ginoo nga giambit-ambitan karon nga pulong dili kadto mo labay kawang nga imo kaming gi-remind Lord nga sa panahon sa among kalisdanan mo sangpit lang minimo Ginoo kay dili gud mi kanimo kawangon Lord imo gyud kaming tabangan Lord ug wala gyud mahimo ang kaaway namo ang mga kaaway namo ang buhat sa tao sa among kinabuhi Lord kung kauban ka namo Lord kung ikaw ang among dapig Lord dapig ka kanamo lagi mahimo ang tao sa among Lord God. Salamat ikaw ang among saligan, ikaw among kanana ang tugyanan sa tanan namo nga kinabuhi ug sa tanan namo nga mga problema. Salamat Ginoo ikaw nagasulbad nini o God ug salamat ikaw magahupay sa mga kasing-kasing nga magul-anon niadtong walay mga kalipay ikaw maghatag og kalipay kadtong walay paglaom ikaw maghatag og paglaom kadtong adunay mga sakit balatian ikaw maghatag og kumpletong kayuhan o God kay gamhanan ka nga Dios milagroso ka nga Dios o God among gipasalamatan ang imong kaayo. Thank you Holy Spirit nga niya kauban ka namo og salamat sa among paghisgot-hisgot nga ikaw ang Dios nagauban gid ka namo naghatag og gahom sa matag usa ka namo Lord og kalipay ug kadasig Lord kay wala kami mahimo kung wala ka. Panalangini kining pamilya ni Chiki Ginoo uban siyang mga bata iyahang anak nga si tanan niya mga anak Lord si Kizia og si kana ang Kayla Mikan og si Miguel Lord God og si kanang Gab Mikael og God og yang bana Ginoo nga ikaw ang Dios magahiusa kanila og magproteksyon kanila tabuni sila sa imong hamili nga dugo dili gid mo tugutan ang dautan nga makahilabot kanila og ikaw maga-supply silang panginahanglan spiritual, physical ug may financial o material nga butang Lord God ang giampo sa pangalan ni Jesus basta pa man Sister Wilma Lord God asayod ka siyang kasing-kasing ang tanan mga buhat sa dautan
dili mo tugutan nga magmadaugon siyang kinabuhi. Salamat o God nga ikaw ang Dios kanunay nagapahinumdom kanya, nagadasi kanya, nagalipay kanya pun asa sa imong gahom, ug ikaw maga-supply sa iyang panginahanglan Lord, sa spiritual, physical, financial, material nga butang o God. Lord, bisan pa man ni Sister Lodina, salamat Lord nga ikaw ang Diyos magagamit kanya o God alang sa imong buluhaton. Amo gipasalamatan, ikaw maghatag ng kusog, kabaskog, kalig-on sa panglawas ug salamat sa iyang mga anak Lord, ikaw maghiusa kanila sa pag-alagad kanimo, protection iyang mga apo, tabonis imong hamili at dugo himuha silang imong katawhan nga matinud-anon kanimo ug mahimo silang galamiton alang sa imong buluhaton o God. Mr. Vicky Lord God, salamat kay Ginoo sa kalipay, sa kadasig nga imong gibutang siyang kasing-kasing ug salamat sa iyang mga anak nga imong Ginoo giha panalipdan, imong giproteksyonan, ikaw naga-provide sa imong panginahanglan o God. Ang gipasalamatan, salamat sa tanang panahon ana ka mag-uban kaniya maga-provide sa iyang panginahanglan. Panalangin ni sa spiritual, physical, financial ug material nga butang o God. Lord, bisan pa man sa kinabuhi ni Sister Leonila Pahugot Lord, akong giampo nga daghang pang katuigan nga imong ihatag kaniya, dasiga siya lipaya tagais ag daghang pang mga katuigan nga magpuyo din kalibutan na Ginoo nga magamit siya Ginoo alang sa imong buluhaton. Salamat yung kay giyang mga apo, mga umagad, tanang mga anak muduol ya kanimo nga mga lagad sila kanimo nga ikaw gyud labaw sa tanan ang mahimaya, labaw sa tanan sa ilang kinabuhi Ginoo. Thank you God, bisan pa man imong panalangin na ikaw maga-supply sa panginahanglan material nga butang, physical nga butang ug spiritual nga butang o God. Ug akong giampo bisan pa man si Genesis Lord, salamat sa kompletong kayuhan ni Genesis Lord, ang mga milagro imong himuon siyang kinabuhi ug himuon siya nga galamiton alang si imong bulaton, totally surrender diha kanimo God. Ang gipasalamatan pasidunggan imong kaay sa kinabuhi ni Genesis Lord, ikaw maga-supply sa ang panginahanglan sa tanan nga gikinahanglan espirituhanon nga bahin, physical nga bahin ug sa kanang material nga bahin Lord God. Ang gipasalamatan bisan pa man sa amo Ginoo nga Risa, Pastor Arisa ug ako Lord God, salamat sa protection sa amohang pag-ari ug pag-adto, pagpauli Lord. Tabuni kami sa imong hamili at dugo bisan pa man moadto kami kang Siriaka Birami Lord. Among giampo Ginoo nga si Siriaka Birami makabaton siyang kaluwasan, mahimo siyang madinawaton sa imong pulong, makasabot sa imong mensahe ug ang iyahang ayahang tibok pamilya Lord, buduol ya kanimo, mga lagad kanimo, mahimo silang imong anak ug kumpletong kayuhan tanang sakit balatian among gi-rebuke, among giputol, gihinginlan sa kinabuhi ni Siriaka Birami in Jesus name. Wala ay gawom ang sakit balatian sa kinabuhi ni Siriaka Birami in Jesus name. Among giputol ang trabaho sa dautan sa pangalan ni Jesus Lord. Among giampo nga moadto kami Lord, ubani kami imong ikaw magapamuhat og dagko ang butang didto sa kinabuhi ni Siriaka Birami. Among gipasamatan pasidunggan imong kaayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you kay God. Salamat sa mga nagdana.